Moabot na ngadto sa 600,000 pesos nga reward ang ihatag sa makatudlo sa mga sospek nga nagpaluyo sa pag-itsa og granada sa panimalay ni Deputy Speaker ug 2nd District Congressman Rufus Rodriguez sa Cagayan de Oro City. Ani ang report. Nagtanyag karon og 300,000 pesos nga reward money sa balay ni Cagayan de Oro City 2nd District Congressman Rufus Rodriguez. Kinumduman nga sa milabay nga semana na biktima sa pagpanghulga ang pamilya, din gilabayan kini og hand grenade. Mayo na lamang wala kini mibuto. Matud pa ni Cap Max Rodriguez III sa Barangay Nazareth nga seryoso ang ilang pamilya nga maila ang nagpaluyo sa insidente. So far na tay lead gamay no sa atong investigation, pero dili man nato na pwede masulti or maka-actag advantage atong na point kay tungod gahulatan nato ang atong PNP sa ilang final investigation. Gawa sa pamilyang Rodriguez, nagtanyag sab karon og reward money ang grupo sa kontrapartido niini nga si 1st District Congressman Rolando Uy. 300,000 pesos sab ang ilahang ihatag sa makatudlo sa nagpalayo sa pagpanghulga kuno sa mga Rodriguez. Kinimatod pa ang nakitang paagi sa kongresista aron mapadali ang kasulbaran sa krimen ug aron sab malimpyo ang iyahang pangalan. Si Bako, dili na kaya ni Kong. Actually, unsa man lugar purpose ni Kong? Yeah. Aron hadlokon si Rufus naturan. Ang lugar naturan, dili pud ningon anak ka desperado nga inana lugar pud ni ka hangul sa hangul lugar sa posisyon na inanaon nilang pagpaagi. Alang sa adunay impormasyon sa krimen, mamahimo nga makig-alayon sa buhatan sa Kokpo. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.